Jar! Jar! Ana, madi ka rumar dita, mabuting ka, bakla ka sabit. Rumar ka dita na, napukaw to ay tama ko, madyak to makawalan. Ah! Okay, sabab DR, apay ni Mariapay. Oh no! Tama di ang agtakin, saka ng mga isukat. Maria, apay kasi may tinaramid mo kanyak. Grigat lagi, di kastuin na yun. Apo. Okay, sabam DR, kita kaik man tilalaing mo. Andres! Andres! Oh no! Andres! Andres, rumar ka dita! Apa nga nagpik sa tangiwa mo? Ayun na nila kay Mau. Apay, nakasapulam kinila kay ko. Maprotagkan sa. Ay, mate, aging babarti ka lang. Iwar mo nila kay Mau. Apay, nagkulik ka. Awan ko na lang arudan. Iduldulin mo lang suna. Iwar mo haan. Apay, nagkulik kan. Basibason kansan. Di, madi apay na pa na nila kay Mau. Napandumiskarte ti si Daume. Bagaman nga sumarunusuna damdama. Apay nga sumarunong na kinyam. At dati kasdi ko. Ne, madaataramit mo ba? Basta ipagam kinila kay Mau, sumarunusuna. Apay ano pagkakastam? Ti animal nga JR, nagaw na ni Maria. Oh no! Ana? Ni JR? Suna di lang kayo kasinsing ka? Woy, nasabat mi suna. Kadwanan ni JR. Oh no! Katawang mabalin mo Ni JR ti kinayatnan. May isa ka, mate. Gita ka malangin. Kiste sa bana nga ba ako? Damdamag, wala kindi kanyada JR. Oh no! Bakit? Bakit? Oh, ilok mo jitlog. Mabalin natin kasi dantan. Yan? Wala ba basit to yan? Tagdako pa jitlog. Mo. Katalang mo tinakita jilikod. Sige, mabalin nato yun. Ay, umang gayam lakay. Wapay ba kahit? Ni Baak, nabarutok sa. Oh no! Bebay mga jay. Lakayan nan. Mabang kanusunakin niya da JR. Agwala suna jilakay. Ana? Ukistis sa mga nga taom. Ang kasarunwon, baka dati aramidan na nga da ka sa jay. Sige, tapang ko pa ng bakit. Sige, galwad ka. Oh no! JR! JR! Ana, madi ka rumar dita, mabuting ka, bakla ka sabit. Rumar ka dita na, napukaw to ay tama ko, madyak to makawalan.
Diyan! Rubar ka ta! Bak! Ano man di ko akawang? Ang pakialam mo, aperto ka! Apay madi kagbayin tara ramidam? Ano pagbahinak? Kinabarte ka, Mike. Kababay magita karuban ni GR na eh. Ang pakialam mo, wala kang nukahit ko. Oh no! Apay niya yate pagkaskas taam. Damag ka pa lang, abom lang araw din. Ukis si Sabam. Among arod na madi may baga kanyak. Ni Mariac Andres, apay ni JR pa iti kinayat na. Awan ti mabalintan. Nagado sa bali dita. At dapat ni Mayla. Ni Maria ti kahit ko Andres, ni Maria. Kumadi na kang rod kahit ni Maria. Apay nagkulit ka na ya. Kaya tinagtatan Andres, madiang agtakitatan. Boy, madi ka nga manakain. Kung manginom ka Mike, kaya din nakangarad. Apay kas di Andres, apay kas jay. Intang gawin na bak. Intan. Diyan kahit Andres, dito kaya lang. Urahin ni JR. Oh no! Kumadi na nga rod kahit nga rumwar. Ano mabalinta? Urahin kisuna, madak isardingan, suna. Bahala ka. Baka dabig lang ang sumambong ka pulis. Ibalod na ka. Awan ti pulis-pulis kanya Andres. Awan! Apay nagungot ka na ya. Naungitak, lalo nung makainumak Andres. Tandaan na mata. Di si katigi kaungatan dito yan tayon. Woy! Sak lang! Sak lang awan sa bali. Sige, tita ka man lang nun. Madi mo kahit magpanawa. Sige, ibati na akon. Ibati na lang akon ni Marian. Ibati na akpay. Kasata ka mo nga main, mangibabain ka. Awan Andres, ibati na mo lang. Oh no! Nagkulit ka nga talaga. Tita ka man lang nun. Nakaw, pulis ataw, naspakan. JR! Rubar ka ta! Bak! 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 Nagsardeng kan. Dak kayat. Agwala kang gana kayat ko. Isto ng bag, adati mobile. Awan ti mobile. Ano ti kabuting ko? Adda pulis bag. Oh no! Ano? Abay tatam lang yung baga Andres. Tapay ko pa yung baga kanya, manimal ka nga talaga. Ano pa yung ka ko yung Andres? Tala! Ho! Dito ha! Api sa banong tapulis! Kapoy ka nga talaga. Ay, apo! Parta ka mata! Tuwander katan! Ag ginuminom kang tumot, di mo kaya. Kinabarte ka nga Andres. Ay na, partawang kita baka mabutan dagiti pulis. Andres, dak kaya nga agtarayin. Oh no! Ukis si Sabam nga talaga. Yan, nagkasangan George. Yan, kastulat tati kasasaad ko. Muhangot ta. Nagtagsunod, nakakutkot nung nakatagtagsun ka naman. Ilagkan mo mata magpagina. Nagtagsun nga mata nakakutkot nung ka. Ay, apo, kasilatan. Natinlag.